Mayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Bord. Ako si B-Boy. May balita kami para sa inyo. Hindi kami patay! Buhi pa kami! Pero ang rason nga wala kami nagpost ang video kay may balita si B-Boy. Kasado na ko! Kasado na siya! Nakita ko na ang the one. Ipakilala namon siya sa inyo. Na. Palangga pa ka mo! Kami ang gwapa nga asawa ko nga si JC. Oo. Happy na sila duwa. Tapos gwapa pa. Dugay-dugay wala kami nagpost kay nagkasal. Sako gid. Sako gid siya sa iyang wedding. Kag ako sa paghibi. Kay kasama sila. Pero lipay kami sa buong kay mayara kami sa pinakasadya nga video na about sa mga accents. Adlaw ko kakarga tapos. Ako man gani. Grabe, ulan kagina. Gani. Kay nagasakit ang tuhod ko. Akong mga tiil, daw hindi ko magwanta bala. Gani. Mapatay ka lang na. Sige. Kay kakotsi mo. Bastos! Doon naman mo si Inday. Oo gani. Amo na pala nga. Wala siya diri kay napusong siya mo. Busong siya gali Oo, gali. Ba't sinabusong siya sa ngido? Balaan mo nga pigado ang ipan. Hindi kaya magpadayaw sa... Hindi kaya pigado ako ya mas pigado ko kaysa Hindi, si mas Imoya. imol ko sa imo ya. Ay baw hindi ko Hindi na ko sa imo. hindi na ko simo. Sino sa inyo ang naluwas na? Hambal gani sa Biblia nga kung sino ang wala kabuhi. Okay, so amo gani nga dapat hugot ang imo nga pagtuo sa iya kag maluwas kamo. Oo nga. Sige. Salamat kid. Thank you. Para sa Diyos ni. Salamat kid. Mani tubig. Mani popcorn. Mani. May mais ka mo? Tubig. Mais. Mayara. Tag pila. Tag 20. Haryo. Salamat no! Mig, dugay ka na diri sa Bacolod. O gani. Kasi talagang mahirap ng trabaho, ng obra ko. Dito sa Manila. At saka, oo nga. Hindi ko magsisiling na madugay na talaga ako dito. Kasi bago lang akong sumaylo galing Maynila. Sumaylo. Pasensya kay dili ko kamao, dili ko kabalo mo hambal og Ilonggo. Ay, may kano. Hey, Brad! Hi. Pwede ka magpangayo sa mga directions? Ay, kabalo ka galit mag-Ilonggo? Kabalo ako mag-Ilonggo. If you go over there to the pihak. To, nag-eskwela ka to? Oo, gani. Saan maestro mo nga wala ka na eskwela? Wala ko nagkadto sa computeran. Din ka nagatuaw? Sa klase. Sa computerhan? No, wala. Tapos kaya siya? Hampak, punta ka karon. Lapit ka di! Lapit ka di! Meg, bawal ko nung magtambay di. Palagpag. Parang nagkani. Uy, Bing.
May mawag ka. Wala. Te, may babae to, oh. Ay, agwa. Gwapa-gwapa si Inday ba? Pa, boy ka mo. Ay, lapit mo. Suplada na sa... Ayos lang. May misis ko man. Okay lang na mag-inom, Brad, kay balaan mo, bulong na sa kapoy mo. Sakto. Sakto. Kung wala alak sa baso, nagahibi ang baso mo. Kaka ko, wala ko alak. So nagahibi man ko. Tanaw bala, may kano. Ah, Brad! Tagay ta, Brad! You drink us. You drink us, man. Nosebleed ka. Abi ko gani, kung hubog ang mga Pinoy, nagasagad sila sa English mo. Diba mo na dapat? Oh, sige, mag-inom pa ko Sige. para magsagad sa English. Tugangan ko ang... Ay, bawa. Nalipong, tapos na siya, oh. Tapos na sinon. Hindi siya kasarang. Ay, niwang mo na sa... Palagpad. Te, salamat gid sa inyo nga paglantaw kag pagsuporta sa amon kay nabalaan namon na medyo wala gid kami nag-post. Oo. Patay kami sa una, pero buhi kami lang. Nabanhaw kami. Nabanhaw gid kami. Oo. Kung na namin ka mo, malike ka mo below, kag i-subscribe man sa Kag may mga i-post kaming mga videos sa dason. Oo. Tay hindi ka mag Subo. hindi ka matakan sa amon. Na